Hello, may limpag sa tanan. Friday morning na. Dala po ko dahil sa bahay ni Herlin. Kay marito. Pagka ito nagangangad daw. Lunes, nakatudnis. Minatay. Lunes hapon, yung biyahe ko. Biyahe mi o Valencia kaban sa nagsitatay. Sa pagka Martes, tanang adlaw. Saliat pa ko panglimpyo sa ilahang room nga pabangan kay diya may bakante sa namo kulit kami nga mo rent no tong hindi dali og panglimpyo humanag panglimpyo ko ka video sa trabaho dito mo tong laba ko sa ilahang mga bedsheet sa ilahang bed spacer mga bedsheet mga pundahan mana pagka hapon Martes variable na pukuhan ni og Ortiz mato pagka Merkulis ako ka duty kay mato nahilakaw matong gahapon ako Huwebes ko ni duty wag gyapon ko makabidyo gahapon dito tungod sa abot na dito way kurinti hantod ding uli na laman ko gabi dingadto ko gahapon mga alas 8 matong gipangipos na ang mga labunan dito kung matong pila ka adlaw natanggong matong hanap pong gibanatan gahapon sa Huwebes gahapon adlaw wala ka video gahapon adlaw tungod kay way kurente ja karon Bernis unsat makigagaw nga na-need nga sanina nga gamiton sa isang panganay kunin ko karon og mutanyag karon makatabok ka dito tabok ko matong ang agi lakaadlaw itang itos pagdubong sa among dyan nalapukudani mo ng pasalamat gyapon ko sa labang makagahon nga sa hangka biyahe tabok-tabok atagan nga po kung maadong panglawas o uban sa mga pag-ampo daghang salamat kagin nito labi na sa mga niyang mensahe. Salamat po dako inyong tanan. Labi na ni Ma'am Yuning Ayok. Good morning diha Ma'am sa imong kabuutan. Tanan-tanan ng laman ka na nagpirmis hang likod. Nakasang ludo. Salamat po dako ni mo Ma'am. Sa imong makita na ho. Masulti ka nga prangka. Mo ni mga na. Wanang ito ko makalipat nimo sa tanan nimo mga mensahe para na murag kagahang ginikanan laba pa ka sa ginikanan pag-isip nimo Ma'am sa imong kabuutan sa todo wa pa ta nakita sa personal kamong tanan sa mga taga-subaybay pura laman ni Ma'am Pili sa taghap kaya nakita mo personal dugay na pod. Pero paranin doon na Ma'am Yuning Ayok, Ma'am Vilma Macabalo, Ma'am Sara Laila Amid, Jit Mendoza, Arlen Rolon, Lisa ni Alan Miss Nisan, pati ito nakita da anak. Pero muna sa nakita kanunay. Pero laman ni Ma'am Cherry Ulrich, kana nakita namin, tatawad po namang pagkamit dana. Isip po din na diyang ginikanan para ni Ma'am Yuning Ayok. Nasa na sa kanunay, sa Reels, sa Facebook, sa YouTube. Salamat po gusto din nga tutulan po mga nagsunod na ho. Makalilis sa ahang lakaw. Makabantay po mo sa ahang lakaw. Parehan ni Mers in Korea sige po sa naglantaw na wala po mo din nagkitas personal para ni Ma'am Edina Orada Cañete wala sila Ma'am Vilma Macabalo wala na sila wala pa din na nagkita ang sikad pero na sila kanunay sa ang likod sige subaybay walang pasalamat ko sa labang makagahon nga naamo sa gagmay sa ginagbay basta naayok na ako tagalili nga
Nadi ko bagong naglili nga hilin do saban. Ako kay bagong taga-asa na siya. Salamat ka, Ma'am. Ni aging adlaw nakakita ko nga ni message ka wala ko maka-reply kay malito ni aging semana pinagisihan ko. Suma bitaw des ni aging papamabot ang igagaw Bukas Manila. Bintang murag Canada po ko ito naka-video kay naramang ko bahay sa itong pag-abot ni Zama itong biyahe na ulit bukid wala gisid nga dito po sa tawag po ko sa bahay 101 po manong makita rin video karon nakasaliat ng video kay na may uwan ang mulandag-landag po din ron mutabok na po ko atog sa Isidro na may mga labahan na ning ginagbay pa pwede na po ning labahan ron bisag gabagdo sige kusog-kusog yapon ko amo naman sa itong papel. Sabado ugma, basin po daw mulurang yung bagdo. Biyahe na po ko atong Alicia. Kaya importante hang lakaw ugma pohon. Mulamdag ang panahon. Mas bunaha, dagang salamat ka dun tanan. Magmiling ayok, tanan-tanan. Ang pingkanunay, ma'am. Diya sa Italy. Ang pingkanunay, diya sa Valencia, Danao, di Manchari Ulrich. Wa pa mi nagkita sa pag-abot niya. Wa pa'y tayo, ma'am. Masin sunod, adlaw. Kay busy pa yung taon si Lola. Bitaw. Salamat lang po ko sa Ginoo nga. Silingani ko. Yaning nga nanambok ko nanambok ko sa trabaho hiyang. Nanambok na kuno ko. Nanambok sa trabaho. Bitaw. Salamat sa tunyong tanan, amping kanunay, kay manglabas ako ko, ari, sa ko mo, atog, kung ano, paman mulandag, chat mo ko siya gagawin sa mulandag, kinapo ko tinahalang itong mga gamit sa mga bata. Kaya mo lagi ito gapon mo yung kurinti, ligo akong kapanglaba, di ako silong, huwag ko makapaliligali. Kaya ngit-ngit, maputugapon nga sa Isidro sa man kaadlaw ang kurinti sa katong rasa ning balik nilakaw na ko gapon las 4 midyaw ang gabi kurinti sa pagabot na gawas unahan sa high school da may kurinti sa Isidro raman to ila dapit nga way kurinti release exercise. Meron po ko dari. Puso-puso. Puso-puso bagdo. Puso-puso po ko dari banyo. Ating mga labanan. Magalan yung mga papel. Sa laba. Ano po. Wala din na sayod. Kasa ko ibala. Salamat lang. Hanggang ko sa Ginoo, hatalan pa ko sa panglawas. Para magkapaligay-sikay. Gapon, naglaba ko sa Isidro. Huwag ko rin din sa Isidro gapon. Okay. Wow, mga dito sa dito hapon. Ang kapanan. Lagi. Kita dito magluto. Sabi mo ba, kita ko sa bagay ng kana.
darag motor silong kinay uwan. Yung nataran mutihan kapan yung lugar hinlo na ni ang gihagbasan ang kay lisod tama ko para nang nas hilid sa kuana mga tinanim mga buwak kas Alicia 5 minutes later. ano mo ko no duty hindi ko may uwan gusto ko kung lakaw nagaligo Gusto! Ibog na gitubig. Wadyo ko ni tulin, wadyo ko nakatabok. Kay, ikan ko ng laba, ikan ko ng Hindu CR. No, amang napuguan mo. Undang. Alas 2 na lamang. Sana naman yun. Kung ano to San Isidro. Sana nga awan man. So, para bang biyahe rin ako. Pabiyahe baka kuma. Okay. Ito pa igagaw na mula agad Manila. Sa nang-request man po sa upaw ng mga kung nagdugis. Sa umraga man to inikalunis. Sa ugunis pa kumato din ang mga maapas. Mga pakudahon sa karnaba. Padaas mo nilag daw biyabas o katong dugus. Saan naman ni? Pamahin yung klase. Kaya problema ito ko sa nangyay dito sa Isidro. Nakapura ba dito yung mukan? Ako pimabaga ito pang nabagbali po magpinaan sa to. Tuwak ang kuan uwan nasuros ng gapog hangin nagmaam po litos kanangkaan dapat katamo ang motor saan naman yun mo malamdag ba kanil mo naman ako kipot-kipot dari mga suok-suok dan main hilin kay ang sulit na lagi pag-oras labong way trabaho ako dito kapag hindot po ko daaning isang bahay na tanong lenta kung magnutot ako ng gulay wala naman kapalit ng gulay kay na may uwan preparadaan gahapon kay ito gahapon uwan na saan naman
Gusto ko mo lakaw, pero gauwan. Natagaw niya ang auto ko ganun. Nato dito sa Isidro. Ang mga labhalag dito. Ako na. Sa ko sa hangkuan. Sa matihang update lang adlaw, Bernice pizza size. Size na ligiday. Size na ligiday ron. Madi ay Pizza City, birthday des jang azuan pod kay Maldo. Kamo ba? Alagi kay size man ron City. Mati update ron ng adlaw, nalakos Cortis ron. Kay hangin, uwan ga, bugso-bugso man. Sabi mo nagmulamdag ganyan pagmata na wala size, sabi nang mulamdag kayo. Patumuan ganyan wala size, nilakaw ng tako. Diya, bugso-bugso man, magbaha ng ianan sa langkaan. Di makatabok. Ang bintang tanan. Happy weekend ay. Amping God bless.